and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Kuwako. Pinakadlaw gikan karon sugdan ko na nga akong plano nga manampal ko din siya. Gamit kining lana o ang... Oh. Uy. Kinsay. Si Bay Botoy. Oh. Bay Botoy. Grabe ha. Bay. Siguro sa mga ha. Patay na. Nakita ko ni Bay Botoy nga nagkunin din ako nagkarapon. Oh. Ang tungtong ko sa bangko. O, sa mana, ha? Bay. Lana ni Bay. Lana ni para gamiton ako sa pagpanambal. Oh. Sa? Lana? O Bay. Mao ni ang gihatag ni tatay kadyo ko nako. Sawa pa siya mautay. Kining lana sa akong karapon. Oh, ako ni gipusan na ron. Dili kini may labtan Bay. O ba? Yun ang unsam na nasod. Ha? Unsam na? Akon, labtan awa Bay. Bitin na. Ha? Oh, bitin. Kanang bukog sa akong bitin. O ba? Sige na pa na. Gikapoy makaka. Sige. Uy, tuwag na ka. May kani kayo wag niya maklaro ang suot niya akong karapon. Takuan ko ni. Pero sa dili pa. Magkuha ko plana o gisuot ko sa kaming karapan. Husto. Tuway karapa sa panghaplas. Iabon ako ang suot niya na suot niya. Ako kaning butangan ako din ng dana. Ang isuot ako dito sa kaming karapa. Excited ako nga makakita ni Simeon. Ayaw pala busy mong ilusyon, Day. Kay lisod na. Bahala na. Basta kay crush na ko siya. Si Simeon. Kadagan sa ni mo crush, BFF. Uy, ilabi na sa social media. Basta gwapo, crush na dayon ni mo. Of course! Timpa, yun ha pa. Hala, uy. Karoon palagi ko kadawat ining maong post. Ha? Nga unsa? Trending kaayo tanawa ra gud. Oh? 20k viewers naman di ayon ni. Karon pa mo kitaan ni. Unsa ba? Kini nahitabong landslide sa bukirang bahin sa atong lalawigan. Oh. Unsa? Oh, niyo tanawa. Oh. Kinuo ko. Kadagag patay. Mao gyud. Luoy ako daan ni. Mining ang hinungdan? Oh, Daddy. Nainteres ko sa isla San Isidro. Pinabinasgingon nila nga tinubdan sa tubig na ilang imnon. Unsa juga ang naa anang lugar. Sa sunod adlaw, ipaadto ko ang buong lugar. Ipasusi ko sa akong mga sakop. O kinahanglan nga doon ako'y tao nga taga dito sa isla San Isidro nga mabayran ako. Aron mo'y mugiya sa akong mga sakop. Kapayter gayod ining binuha. Hey! Nainteres ko sa maong dapit. Nainteres ko. Daddy Jimmy? Oh, anak.
Wa ka pa di ay matug, ha? Wa pa, Dad. Gipaabot di ka nga moabot. Maayo kay sayo ka ni abot. Dali rang nahuman ang akong business meeting, anak. Dad, doon na lang ko ipangutanan nimo. Ug unta, sultian ko nimo sa tinuod. Unsa ka na, ha, anak? About sa mining ninyo, Dad. Nahibaw ko, Dad, nga di ka na maayo. Ug dako ka nagmahimong kadaot sa atong kinaiyahan. Diba, Dad? Anak, I'm sorry, Dad, nga nakapanghilabot ko nimo ining butanga. But, Dad, nahibaw ka gitingali kung unsa epekto ni ana sa atong kinaiyahan, di ba? Sa atong kalibutan. Ilabi na sa mga namuyo ni anang lugara. Moana. Ni Adad, tanawa sa akong cellphone. Nag-viral ni karon sa social media. Unsa ka na? Landslide because of mining? Yes, Dad. Doon na di ay nag-landslide tungod sa mining. Moana. Ni Adad, tanawa. Nag-trending or nag-viral ni siya sa social media. Nag-landslide sa usa ka barangay sa bukirang bahin dinhi sa atong lalawigan tungod sa mining, Dad. Ug daghan ang natabunan. Namatay. Nasayod ka ba ni ini, Dad? Ha? Daddy Jimmy? Yes, anak. Nahibaw ko. Ba't ayaw ka balaka mahitungod yan, ha? Kay dili ang among kumpanya ang involved ng maong panghitabo. Laing company, ha? Kay mga tambaluslo sila. Illegal ang ilang ipangbuhat. Wa magsunod sa saktong proseso sa balaod. Daddy, Ayaw ka balaka mahitungod niya na. Tungod kay dili kami pareha sa ubang mga mining company nga nagpasagad lang sa ilang gipangbuhat. Responsable sad mi anak. O gani, kanang among gi-mining layo kay nas mga kabayan. Ha? Mountain. Kung bukira na yun. Yawa na'y namuyo. Og we are legal. Ha? Nga mi-operate niya na. Dili sama sa uban. Nyagi pang bayran ang mga politisyan. Aron lang maka-operate sila. Lahi kami anak. Usa ayaw kabala ka mahitungod niya na. Daddy. Anak, wala. Salig ka na ako. Okay? Wa kami labot sa maong panghitabo. Ug wa kami makadaot sa atong kinaiyahan. Dad. Mao ka na, BFF. Unsa? Nagstorya na gid mi ni Daddy about sa ilang mining. Mao ba? Pero nakaguba gyapon sila sa kinaiyahan, di ba? Oo, uy. Gipang-upawan gid nila ang bukid. Pero, ambot lang sa BFF, uy. Kung dili ba gyud na maayo, uy, kay gitugtan man sad na sa gobyerno. Okay, gitugtan man, maayo di ay. Pero daghan ang nagprotesta ni Ana. Ilabi na ang mga environmentalist. Mao gyud. Kay, mao man sad ang ilang trabaho, BFF. Tigbantay sa kinaiyahan. Nabalaka ko kang Daddy Jimmy, BFF. Kay digit ko ganahan siyang gibuhat. Labi na ni Anang pagmining sa mga kabukiran. Sindo. Anak. Sindo. Tabangi ko. Oh. Tay Kadyo. Nabati na ko ang tingog ni Tatay Kadyo. Pero hain man siya. Wa ko siya makita. Sindo. Oh. Kinsi ni gunit sa kuntil. Kabog na. Sindo. Oh, Tay Kadyo. Ikaw ang mag-unit. Ikaw ang mag-unit sa kuntil.
tabangi ko. Ayaw! Ayaw buhin ako tayo, ha? Ayaw buhin ako! Oops! May gani kay nagunitan kong imong kamot. Anak, tabangi ko. Tay kadyo. Gunit lang yun ako. Ambiyang, ang imong tuong kamot. Dali, aron mabira ko ikaw. Ambi na yun, tay kadyo. Sinto. Dali, tay. Ambiyang imong tuong kamot. Oops! Nagunitan kong imong tuong bukton. Kinang gusto mong panit, tay. Marikinas ang akong kamot sa pagunit kilimot, tay kadyo. Dili ko ikaw magunitan. Usay, nganong wakay tong kamot, tay kadyo. Sinto. Tabagi ko. Kadangog yun si mong bukton, tay kadyo. Lauman ko ang imong gisaad kadako, anak. Tay, Lauman. tay kadyo. Lauman. Apo ko, Shendo. Naunsa ka? Tay kadyo. Kadyo. Gadong sa doon na kay kitanaw sa umos ini gadong payak. Gadong ka. Si tatay kadyo. Gigunitan ako din Tinhigyod. Og nabuyaan ako siya. Kay dangog na kayong iyang mga bukton. Pero, wa ang iyang tuong kamot. Uy, siya. Mao ka na, Lola. Gitabangan ako sa tatay kadyo nga dili mahug. Pero, taangog yung kayong iyang bukton. Ug wa na ko'y nagunitan. Wa ko'y magunitan nga iyang tuong kamot. Mao nga, nahug yun siya. Shendo. Bye. Nga tao. Salamat. Asa mo ka? Nakalunsa ka? Bay. Wala nang kumamukaw ni mo. Lami magay mo to. Hindi jago mo kuyo no? Adi na lang ka. Umbalik naman sa brayon. Nara ko'y paliton. Sige. Kay, kaman ako kaon aning biskwit. Tuog kong balik, oy. Sige. Karon, sugdan ko na nga ako mga plano. Palihog ko, di ako pliti. Salamat. May kimilar ka si Sir Jimmy. Uwa ko niya kuyo ka. Makahi kayo na ko sa akong mga plano. Ang tukod na ng tao. Mangita og tao masampulan ko niya ako lana. Din sa plaza. Di na masugdan ko ang akong mga plano. Ang karapa nga doon ay lana. Aniya sa bulsa. Mangita ko doon ay sakit. Bisag kung siyang sakit. O ako suwayan na niya kang lanang na aplasan ko siya. Maluoy mo. Bangi ang masikip ko na kung bana. Dili na taon makamarog. Maluoy mo. Kaluis, ti ko. Naon sa mga day. Dolo na ko. Mga kung bana, dili na makalakaw. Sabagi pininyo. Naunsa siya, Manang? Manang, naunsa siya? Ay, diabetes, sir. Sir, maluoy ka. Putlo na taon iyang tiil, sir. Kay grabe naman. Ha? Kini, mali akong ipagita. Sampulan ako sa kunana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!